Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo diay nangandoy gyud nga mubalik ta ngadto kaniya nga mahinulsolon. Dili kay magbalik-balik lang tagsimba, pero dili gyud magsigig hinulsol. Ilingya imong tupad nga nagsigi kag hinulsol. Ana kay usahay ra ba magsige ra tag justify, magsige ra tag depensa sa atong mga sala. Unya nagtuo ta nga ang atong pagsigig simba, pagsigi og nobina, himo aning mga tulumanon sama anang mag vigil, mag Way of the Cross, mag sa panadiha 2,000 Hail Marys, 3,000 Hail Marys, 5,000 Hail Marys. Gatuo tag mauna na siya. Dili diay na mo'y gikinahanglan sa Ginoo. Bisan gani kanang halad, kanang 10%, unsa pa nang atong pangsaad-saad, tithing, kanang pagpuasa, dili gid na makalipay sa Ginoo. Bisan gani kanang atong pagingon, "Di na ko mamabay, di na ko magsugal, di na ko mag-inom, di na ko manglibak." Bisan kana dili makapahimuot sa Ginoo basta dili ta kamaong mohinulsol. Unsa man ang paghinulsol be? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Repentance, contrition. Ang una, muangkon ta nga kita makasasala. Mao ginay pinakaunang requirement. Mao na dili ta magsigig tinudluay nga ikay sad-an kung dili isig tag inang kunay. Mao bitaw pag sinugdanan sa atong penitential rite karong misa, magsige kitag ingon, "Akong sala, akong sala, akong dakong sala." Wa ta maingon, "Akong sala, iya sad ni hasta sad kanang pari, iya sang sala." Wa, ako ra gyud ha. Sige, lingya imong tupad ing na parihata pulos sad-an. Sige, ing na siya ba, ing na pariha ra ta, pulos ta sad-an. Muna kamong mga banag asawa ay mo pag-away, magsigig pasangin lanay, "Ikaw manggod, ikaw manggod, wa pa ta nini mo buhata." Ana, ayaw, isig mo ginang kunay. Kung nakapangabit imong asawa, ing na nakapangabit sa kuday. Aw di, ing kaunya pa di wa kong mangabit. Ah, ing nasad nga pareha sa kunimo sad-an. Kay kusog sad kong maglagot. Ana. Kusog sad kong mamakak. Ang imo sad pangabit, pamakak ug kalagot, oh, mas daghan ang iya. Pero ay nila mo pag sinubayay kay kanang sala pareha ra gyud na. Sala, sala gyud na. Ay pag-ingon nga kamong wa manimba, mas labaw mong makasasala kay kanamong nagsigig simba kada buntag pagyud. Ah, dili na mao. Ang Pariseo diri sa atong ebanghelyo, iyang gisubay-subay unsa siya kabuutan ikumparar sa uban. Di siya mamabay, di siya mamakak, di siya limbungan. Nagsige siya hatag sa iyang 10% ngadto sa Ginoo, sige siya puasa kaduha sa usa ka semana. Ana. Nalipay bang Ginoo niya? Wala. Kinsa may gikalipayan sa Ginoo matod pa ni Kristo? Kadtong nisigig ingon, "Ginoo," ang sigig pamukpok siyang dughan ba, katong kobrador sa buhis. Inilag yung makasasala. Ningon siya, "Maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Mo na siya ay paghinulsol. Muilagid ta nga sad-an, dili ta angayan nga moatubang sa Ginoo. Unya ikaduha, sa may sunod, kinahanglan mahigugma ta sa atong Ginoo pinaagi sa paghigugma nato. sa atong isig katao. Nya dili gugma nga kanang on and off. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kining misa gitawag man ni siyag holy sacrifice. Gugma gyud makanunayon. Mao say gibutang diri sa katapusan sa unang pagbasa, Oseas chapter 6, niingon sa diri, "Ang akong gikinahanglan mao ang gugmang way paglubad, dili ang mga halad." Sige, katulong lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, pirmi na tikang higugmaon. Sige, ingna. Oh, tanawa. Unsa man ang gugma be? Unsa man ang gugma? Dili man ang gugma nga sexual ra gyud. Na kung moingon ko nimong "I love you," naibog ko nimo. Oh, di na lang moingon ang papa ngadto sa iyang anak nga "I love you." Ay, ibog man ka. Di na lang moingon ang pari ngadto sa mga parishioners, "I love you." Kay ibog man ka. Dili ang gugma nagpasabot na nga akong buhaton ang maayo nganha nimo. Nya kung moingon kang "I will always love you," kada panahon or permanente kong magbuhat og maayo nganha nimo. Nya unsa may pinakamaayong buhat? Kanang tabangan nimo ang tao nga dili na makasala. Mao ginay pinakaunang maayong buhat, kanang pagpahimo natog balay, kanang pagpanghatag nato anang mga bugas, kaning inyong pagpabalit og slots, part lang ni sa kaayuhan, pero di gid ni mao ang tinuod nga kaayuhan. Unsa may tinuod kaayuhan? Kana gyung imong tabangan ang tao nga dili makasala or maminos-minos ang iyang sala. Pananglitan imong anak tapulan kaayo, di gyud motabang nimo, adik pa kaya ng computer. Unsa may imong buhaton aron imo siyang higugmaon? Kasab-an o alagaran? Hay may makaminos-minos sa sala ba? Kasab-an o alagaran? Kana imong alagaran, ingon sa uban kasab-an, dili. Kay imong kasab-an, ikaw nga nangasaba di nakasana na. O duha na mo, tapulan niya kasuko. Niya siya sad nga imong gikasab-an, kana ra bang mga tapulano og imo nang kasab-an, kusog kay na sad silang musukol. Og di man nila matubag sa ilang baba, ari ginas huna-huna. Di ana huna-huna. O di nisukol na sad sila. O, to na, suko na sad, duha na kabuk na suko. Unya magsige man nagpangluod, magsige na mga hikog, hikog, lakaw ko diri, lakaw ko diri. Ana man na. Ang uban sa dana, mga dalaga, mga 15 anyos, 16 anyos, minyo ko, minyo ko, minyo ko. Ana, kuyog dais uyab, ato ana, kasa na sa glain. Kakuha mo? Ana, sige, balihon natong eksena. Butang nato, tapulan kay siya. Nya imo ding ingnon, "Dong, unsay gusto nimong snacks?" Samtang magduwa ka diha. Moingon, unsa may iyang bation? Moingon na siya, "Hala, ka-nice ni mama." O, ana, "Ka-nice ni papa. Kuan lang ma, kanang cheeseburger." Palitin nga atong cheeseburger. Nakasa ka? Wa. Wa. Nakaalagad pag yun. Nakapakaon pag gigutom. Nya ang imo sang anak, habhab dayon kay dako man kay nagkaon. Hastagong putos ana, apilon ko nag-usap god. Kay kuan man, di naman na mo tan-aw siyang gikaon, tuang tan-aw sa computer, kaon rin tan-aw sa computer. Ah, lipay siya wa. Lipay. Tapulan siya dili. Tapulan gyapon. Pero usa na lang. Usa ra ka buok ba? Tapulan ra. Kada ra gisa. Ana. Pag human niya duwa, daog man siya. Pagkadaog niya, kita man siya siyang mama ng hugas. Nang hugas og plato, daghan kayong plato hugasanan. Iya dayong giundangan. Siya ma, Ako'y hugas diha, be. Bayad ni sa cheeseburger. Ah, hugas din siya dito. Unsa man siya, tapulan pa siya di na. Kibaw man diay mo. Ana, ah. Ana pagtrabaho. Di ba? Ang iyang katapulan wa mapun-i og sa posible pa gyud nga mawagtang tungod sa iyang gugma na sa diha nimo, kay imo man siyang gipaambitan sa imong gugma. Nga mao na example ba, pananglitan ron ang pari dinhi na problema na kayo aning slots. Unsaon ninyo pag-express sa inyong gugma? Mopalit o di na lang? Kusga. Oy, salamat kayo sa nahigugma sa simbahan, ha. Makanunayon yung inyong gugma, sige mo palit og slot bisag ginagmay pero kanunay. Labi na gyud og ang tanan mamalit kanunay, no? Oh, mo ni ang atong SBF dag. Salamat sa inyong gugma kay niabot na ang atong halin og 14,394 ka slots, naa pay 45,606 ka slots nga available, ₱500 per slot para ni sa atong kumbinto. So karon naa kay 500, tungod sa imong gugma, ipalit dayon na og SBF dag. Ang ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para ni sa atong nagpadayon rong pag-celebrate sa Lenten og sa atong Holy Week og sa apil na sa atong pista, na natay halin nga 5,202 ka slots, naa pay 24,798 slots nga available, tag ₱200 per slot. Nga nasa taan ni 22 slot challenge nga tag ₱4,400 per challenge. Nakadawat na pod ta og 115 ka 22 slot challenge. Nya ang ato sang DSAP nagpadayon nga atong gi-open. Salamat ninyong mga makanunayon sa paghigugma. As of yesterday, nakadawat ta og bag-ong investments nga 13 ka slots. So 180 na ka DSAP ang atong nadawat. Ah, pakpak na ining tanan. Salamat kay Ginoo. Kani manggugma, mga igsoon, kung atong i-express, makapakpak kita ngadto sa Ginoo, no? Makapaingon ta ba, "Praise the Lord." Makaingon kita, "Salamat sa Ginoo." Ang ato sang pagtrabaho karon sa atong kumbinto nagpadayon. Hopefully maarang-arang na gyud ang iyang naong ana, inig abot na petsa 12 sa Abril, atong gischedule nga maoy i-blessing, pero murag dili na gyud maapas ang atong elevator nga himuon tungod kay dunay gamay wa magkahiusa ang atong structural preparation. Mo nang giguba o sagbalik ang structural o maghimog bag-ong structural nga muhaom na sa maong facility, maong elevator. Pero sagdi lang, nana masay hagdanan, manungas lang og hagdanan niya. Iampo sad ninyo nga moabot na to si San Vicente nga tumutungtong na to sa babaw, kay mura mag nagbiyahe pa man tingali to. Wa pa man moabot San Vicente. Nahuman ang atong fifth floor, atong roof deck, pero si San Vicente na lay kuwang nga mutungtong dito. Atong iampo nga dito maglangay-langay kayo, no? Basin pag makatungtong na to dito, nindot sa tanawon nga inig pista na to, tuan na San Vicente dito sa babaw kaysa wa pa siya moabot, di ta kasaulog kay niya. Okay, kining tanan nahitabo ni tungod sa atong paghigugmaay, siging pamalit og slots, makanunayong paghigugma. Dito sad ko sa Davao kagahapon sa Region 11 nga DepEd, kuan nila sa nang Regional Assembly sa mga sa tingnan RAEL man ang ilang abbreviation, educational limot ko sa meaning ng RAEL. Daghan kay sila didto, no? Mga 3,000 kapin amo ditong pagtok nako gahapon. Niya ang akong talk, mga 2 hours ang pinicturay sa niabot sa mga 2 hours, no? Nindot kayo nako kining tanang nagpa-picture ug mopalit lang ginig slot, pastan hurot-hurot na tingali ni akong slot, eh. Pero na sa nipalit na sa iwa, ang ako lang makanunayon yung gugma nang nindot kayo atong feeling kay mura bag hinangpanay gid ba. Ang kato nahigugma sa to sila nato. Kamo ra man dinhi mo dili kayo magpa-picture mo dito ra mamuglakaw kay ngano man di man sad na mo ekspresyon sa gugma ang pagsigig pa picture kay pul-an naman tani atong naong. Sila dito dumog yun, dumog love. Pagkahuman ko nako sa usa ka oras, mga usa ka oras nga picture ay pag adto nako sa gisod nako sa kwarto kay mga ona nakahilot-hilot ko sa akong dinhi ane kay sige na gana, sige ana, signgisi na, hilot-hilot na ako gamay. Pagkaulian na humagkaon siya, pader, pwede na sa dag round to, round to na sad, gawas na sad, ala, pinicturay na sad. Hangtod nga pagdayon akong uli, sige pinicturay, abot na gis eroplano, sige pinicturay, naog sa eroplano, picture na sad. Ana, abot na ko diri, wa gyud nitagad nako, way nagpa-picture. Nako, lahi ara gyud, no. Di man gyud tingali ni makanunayon ilang gugma kay dito sige gyud pagdayong sod sa airport dito sa Davao, picture na sad. Galingkod ko dito, dito jud ko sa pinakasuok kanang di gyud makita ba. Una may mokalit og duol nako, "Pader, pwede mo pa picture?" Ah, sige jung pinicture eh. Pag abot na ko diri, hapit way mo tagad eh. Sige lang, sige lang gyud sila silang buhat nako. Pero di na mo itimailan ha nga makanunayon ang gugma kung dili naa sa atong pag tinabangay nga mominos ang sala. Kana ra gyud, mominos ang sala. Ug di mo magpa-picture, basta wa lang tay sa, wa lang mo manglibak pare, wa lang mo magsigig yaw-yaw. Okay gyud kay na. Di mo mutagad sa pare, pero wa sad mo'y kalagot sa pare, wa mo maghambin og kalagot. Okay ra gyud kay na. Ana, no? Muna sa atong pagpadayon nining atong pagtinabangay, manghinaot kita nga ang grasyas Ginoo magtubod kanunay sa atong kinabuhi ug ang mga tawo nga nahimulag sa Ginoo tungod sa sala, matabangan unta nato nga mamalik nga mahinulsulon.